Okay, live selling ta karon. Okay, live ta. Hello sa napo kabok na nanaw. Hello, live selling ato sa ning babton og 500 ah. Hello. Hello pa shout out. Hello ma'am, Ma'am Jen. Rowell, hello. Okay, 482. Gamay na lang, hapit na mo 500. 500 ani magsugod na tag live selling, okay? Medyo gipaningot ang inyong seller karon. Okay, 502 na. Okay, say magsugod na ta. Hello, 500 kapin plus. Okay. Magsugod ta karon sa atong unang product karon. Okay, mine mo ha, pamain. Ng product na to kay. Okay. Sito atong unang product karon. Okay, hello ma'am. Ma'am sir, okay. Kaya atong product karon sito, meaning ni sito colon cancer. Kung makatangtang gini siya sa mga colon cancer no, katong na mga sakit-sakit ya. Okay, makaayo gini siya. Pila presyo ni 80. Okay, pamain lang, pamain. Okay. Mahal man kaayo na. Ako mo gani siya ma'am, anti-cancer na siya ma'am. Sito meaning colon cancer no, sa mga nagplano nga magka-cancer diha. So kani angay ini ninyong imnon. Ma'am Jenny, grabe pug kamahal na. O lagi ma'am, mahal mo gani siya ma'am kay pang tambal mo gani siya ma'am. Pwede mo pa-deliver diri sa Bohol. Ma'am, by the way, sa mga nagkaon karon Cebu City lang ta ha. Cebu City lang ta. Medyo nagkuhaan na ni siya gamay mo ning 80 na lang, 80 na lang ni 80. Nakuhaan gamay god. Ganahan ta ko ana pero mahal-mahal ra gyud tag 20 naman na dito so. Ato lang mo palit dito ma'am, kaya ko tambal mo guni. Pwede madag 75. 80 lang gini siya ma'am, 80. 75 unta mo ang ganahan sir. Sige 75 na lang, wait sa. Okay, ako nang gikuhaan gamay, 75 na lang sito pang colon cancer. Mine. Yeah, wait. Ngay tulog ko bang nag-mine. Nya na. Nasaan wala. Oh, Sir Rowell. Okay, kay nakakuan sir. Rowell, PM lang, pa-PM sa ko ano, sa page na to. Nya send lang ang state to rin location nimo, okay? Okay, next item ta. Okay, hello, 700 kuan din viewers, 700. Dali bid kaya, uy. Okay, next item, Zonrox, no? Zonrox color safe. So nakaindot ani, flavor ani milk tea. Sa mga hilig og milk tea diha. Hello ninyo tanan, hello sir pa shout out. Unya ta mag shout out na live selling tanan niyo. Idol kay tika. Oh, thank you. Zonrox color safe with milk tea ang flavor then nana ni siya kuan black pearl ha. Sa mga hilig og milk tea. Naganito ni color safe, bot pasabot ani kanang itumon ka o pution, bisag unsay mong color, safe ra jud ka kay color safe man siya. So wala na siya gipili ang negro, americana ang sabi bisag unsay mong kamyumanggi puti. 95 na lang ni 95. Mahal ra pud. Mahal ma'am, nindot mo gani siya ma'am kay makakuan gini siya, nana siya antioxidant ma'am. Anti-aging po ni ma'am. Nya color safe man. Wait. Tulog bok nagmain. Ako tan-aw siya nakauna. Mine. Jennifer, ma'am, Jennifer. Kaya nakakuan, ma'am, Jennifer. Oh, swerte jud kay ka, ma'am. Sa mga hilig og milk tea, nakauna ha. Ma'am Jennifer. Ma'am, pa-PM, ma'am. Then, Zonrox, color safe. Then, with black pearl, ha. Then, send location mo, ma'am. Okay, thank you. Okay, next item ta. Dali, ay, sunog, bi. Okay, tara. Okay, Baygon para sa mga bigaon, okay? Next item na to, Baygon para sa mga bigaon. Hello, 1,305. 1,305, hello ninyo. Hello, natay Baygon para sa mga bigaon. Kung kamo, mga minyo o mag-asawa, manag-uyab, nga happy na mo sa inyong relasyon, nga di mo ganahan nga na mga bigaon. So, mo gini siya bagay, no? Baygon para sa mga bigaon, isprehan lang ninyo, no? Tirahan lang ninyo ng mga bigaon para dili na magsamok-samok siyang kinabuhi. Nakalindot ani, multi-insect killer, no? So, legit din siya nga killer, no? Ang nakabutang dire, dapat 1 meter, distansya, ana, tirahan nyo, ani. Ana lang, tirahan. Isa lang ka, ana, mamatay lang siya. Na legit yun, multi-insect killer. Wala laing color. Wala man green rin siya, ma'am. Wala. Pwede na mga bayot. Wala ni siya ingon nga bayot tumboy. Wala siya ikuan. Bisan asa na siya nga bigaon, ma'am. Nindot siya Baygon para sa mga bigaon, no? Anti-bigaon. Kung kamo malipayo na mo sa inyong relasyon, di mo ganahag magnay magsamok-samok, tirahin niyo ani para mamatay. Pwede na basta mga tiguwang. Pwede. Wala ni siya ikuan, ma'am. Ang tao jud basta tao lang. Mao na siya yung kuan. Walay gamay ano sir, mo na rin siya nga gidakon. 350 sir, 350 na lang, pamain, 350, Baygon anti-bigaon, 350. 300 na lang sir. Dili madam ma'am, 350 ma'am, 350. Pwede pa-deliver si Kihor. Dili ma'am, sa Cebu City na ta ma'am, again, sa mga dili taga Cebu. Ay na lang sa magtanaw, okay, wala mo ikuan dire. Idol pa shoutout. Unya lagi ng shoutout, so puya Michael. Idol pa shoutout dire sa Bohol. Ayo. Unyara ta sir, unyara. Shout out from Mandawi. Unyara lagi. Archel pamuka Unyara. Pamain sa ani, pamain. Baygon antay-bigaon. Okay, sa mga di ganahan nga mo biga-biga sa lang relasyon, tirahi rin ani. Wait, na nagmain. Mine. F man to. F. Unyara nawala. F tigaw na.
Ma'am Pearly, ma'am, imuha ni ma'am. Pa PM ma'am, then ibutang dito sa imong PM. Baygon antay bigaon, then send sa imong location ma'am. Okay, PM ma'am, okay, thank you. Next item ta, hello, 1,832. 1,832 na, hello ninyong tanan. O, 1,045 na, dali ara. Next item, pagdali, oy. Kini mo ni sunod. Kaya, Kini mo. ay, danghag lang man mo. Dali mo. Okay, toilet paper, pamain, toilet paper, 350, usa ka rolyo. 350. Nganong mahal? Kaya nakanindot ani, nani flavor nga tangad. Nai tangad nga flavor. 350 usa ka rolyo. Grabe ka mahal, barato raman na sa grocery. Mo lagi man barato, tag 20 ram. Oh, tag 20 ra ni siya, pero nakanindot ani namin siya flavor good nga tangad. Nindot man ni siya, nakanindot ani, inigpahid mo sa mong lubot, humot-humot. Wa di katagbawan. Nindot na siya, baga. Oh, baga ni siya, ma'am. Legit baga. Aram mo? 3-ply na siya. Tulo ka layer ba? 3-ply. With tangad. Nakanindot ani, nigpahid mo sa mong lubot, humot-humot. Ang nakabati lang, nigpahid ni mo hait sa lubot. Hait ni siya sa lubot, masamad niya. Nigpahid, hinay lang, kaya na may flavor tangad. Okay? Again, balik ko na ko. Flavor tangad, toilet paper. Pero, hinay-hinay lagpahid sa lubot, kaya masamad din yung lubot, ani. Pero ang ayan kahumot na, nagpabilin gyapon. 350, mahal ra kaayo di mada og 320. 350 lang ma'am sa karolyo ma'am. Pwede na dire sa Naga. Oh, pwede sa Naga ma'am. Ma'am Maria sa Naga, pwede ra. Maria. Ma'am Jenny. Pwede dire sa Mandawi. Pwede po sa Mandawi ma'am. Ang sa Naga 50, ang sa Mandawi 50 pod. Pareha ra delivery fee ma'am. Mahal ra gyud 350. Oy, nindot unta na ipahid sa lubot sa kumbana. Oh ma'am, nindot din sa imong bana ma'am. Nindot ni sa inyong bana kanang mga kuan, mga bulingon ug lubot, pwede ni. Kaya naman guna siya tangad, hait ba? Nindot lagi na, pwede na sa mga bagong tao nga bata. O, pwede gina, ma'am, sa mga bagong tao nga bata. Ina-ina, nagpahid, kaya masamad ang lubot sa bata, ma'am. Naitangad naman eh. 320 na lang, serbe, maluoy ka. Kaya gamit kay, wala yan kuan. 320 na lang, serbe, kaya gamit kay na sa ako ang bana, bang alagumon og lubot. 320. Sige, ma'am, 320 na lang, ma'am. Isa to? Ma'am Juliana, 320 na lang, ma'am. Sige, ma'am, tagaan tigag 320, ma'am. Para sa kuang kuno siyang banang hugaw og lubot. Okay, ma'am, kini ma'am, ano ni siya, ma'am? Katulo ni siya gamita, ma'am. Tipira lang, ma'am, ha. Sa lubot sa imong bana, ma'am. Okay, pamain, ma'am Juliana, 320, ma'am. Toilet paper with flavor of tanglad. Asa yung location, ma'am? Ay, PM na lang, ma'am, no? I-comment lang to dito niya. Complete location lang nimo, send PM, okay? Ma'am Juliana? Okay. Thank you. Sige, ma'am. Next item ta. Dali, next item. Kaya, hinay, magalihok na. Okay, naratong next item. Kanang microphone. Microphone nga with Bluetooth. Okay? Kung makita ninyo, naipindutana, no? 1, 2, 3, 4. Kani siya, volume, rani kayo kadagko. Kaning 1, 2, 3, 4. Diri, ikatulong nga number, 1, 2, 3. Diri ninyo pag-on. Inig-on ninyo, i-on po nimo ang kanang cellphone nimo, ang i-on nimo Bluetooth, automatic na makunig ang kanta. Okay? Nindot lagi na. Nindot ni siya, ma'am. Automatic Bluetooth ni siya, ma'am. Kung sa itukar sa cellphone, mauna na siya diri. Oh. 410 na lang, ma'am. Pamain. Wala lang color. Wala nilang color, sir. Mauna na niyang color na bilhin na to. Nani na lang. Wala, dako gamay. Wala, mauna ni siya. Dako, actually, dako on siya, no? Oh. Usa ka dangaw, kapin. Dako siya, automatic nga mic, nga Bluetooth ba? 410, pamain. 410 na lang. 410, pamain. 410. Pwede na dire sa may Danau. O Danau, dito sa may Norte. Pwede, ma'am. May amain unta, pero mahalan lang ko. Sige, ma'am, 410 na lang. Kaindot ani. Ay, wait. Nanay nakamain. Gati pang wala. Ay, nyara ha. Sugas mga ni comment. Ay. Ipagitawan sana ko. Ma'am Manilin. Ay, ma'am. Ma'am Manilin. Okay, ma'am. Thank you, ma'am. Kuhaan, ma'am. Pwede. Atong i-on, ma'am. I-on na to. Ganira. So, ayan na to para makakuhanin mo. Pero before na to na siya i-on. Ato sang i-on ang Bluetooth sa itong cellphone, ha. I-on na to. Okay. Nya, pinduto naman Bluetooth ani mo. Connect na siya. Long press, ma'am. Boyan. Bluetooth mode. Okay, so ato i-play ang kanta. Okay, na-connect na. Play na to ang kanta. May tatagalang rock na kanta. Kanang rock song, no? Rock song lang. Okay. Hindi naman mo akong i-play. Wait na, ma'am. Hindi naman akong i-play, ma'am. Hindi naman napaong. Wait na, ma'am. Ako sa ayohon, ma'am. Ayohon sana ako kadiyot, ma'am. Ma'am, ayohon sana ako kadiyot, ma'am. Wait sa. Ay, ma'am, kanang cancel na lang, ma'am. Mupa man maayo, ma'am. Cancel lang sa, ma'am. Ako sa ayohon kadiyot, ma'am.